Deuteronomio 30. Unya, sa panahon nga mahitabo na kaninyo kining mga panalangin o mga tunglo nga akong giingon kaninyo, mahinumduman ninyo ang akong pagpapili kaninyo, kung adto na kamo sa mga naso diin kamo pati bulaagon sa Ginoo nga inyong Dios. Kung mobalik kamo og ang inyong mga kaliwat ngadto sa Ginoo nga inyong Dios, ug tumano ninyo sa tibok ninyong kasing-kasing ug kalag ang tanan nga gisugo ko kaninyo nining adlaw, iuli niya ang inyong mga bahandi ug kaluy-an kamo niya, ug unya panguhaon kamo niya gikan sa mga naso diin kamo pati bulaaga. Bisan pag-adto kamo ilabay sa kinalayoang suok sa kalibutan, kuhaon kamo sa Ginoo nga inyong Dios ug dad-on ngadto sa yuta sa inyong mga katigulangan aron manag-iya kamo niini. Himuon kamo niya nga mas mauswagon ug mas daghan kaysa inyong mga katigulangan. Bag-ohon niya ang kasing-kasing ninyo ug sa inyong mga kaliwat aron higugmaon ninyo siya sa bug-os ninyong kasing-kasing ug wala ug kalag aron kamo mabuhi. Ipahamtang niya kining tanang tunglo ngadto sa inyong mga kaaway nga naglutos kaninyo, ug alagaran na usab ninyo ang Ginoo ug buhaton unya ninyo ang gisugo ko karon kaninyo. Himuon kamong mauswagon sa Ginoo sa tanan ninyong paningkamot. Musanay kamo ug ang inyong kahayupan ug modaghan ang inyong abot. Ikalipay niya ang paghimo kaninyong mauswagon, ingon nga gikalipay niya ang pagpauswag sa inyong mga katigulangan kung patalinghugan ninyo siya ug tumano ninyo ang mga sugo nga nahisulat ni ining basahona ug kung mobalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa kinasing-kasing gayud. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kini didto sa langit busa dili kamo makaingon. Kinsa may moadto sa langit aron pagkuha niini alang kanato aron kita makadungog ug makatuman ini? Wala usab kini didto sa tabok sa lawod nga moingon kamo. Kinsa may motabok aron pagkuha niini aron makadungog kita ug makatuman niini? Duol ra kaayo kini kaninyo. Anaa ra kini sa inyong baba ug kasing-kasing busa makatuman kamo niini. Karong adlaw pagpili kamo niini. Kinabuhi ba o kauswagan o kamatayan ba o katalagman? Kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios nga gihatag ko kaninyo karong adlaw, nga mao ang paghigugma sa Ginoo nga inyong Dios, ang pagsunod sa iyang kabubuton ug pagbantay sa tanan niyang mga sugo, mahimo kamong lig-on ug modaghan pag-ayo ug panalanginan kamo niya sa yuta nga inyong gipadulngan aron mainyo kini. Apan kon inyong isalikway ang akong mga sugo ug madani kamo sa pagsimba o pag-alagad sa laing mga Dios, sultihan ko kamo karon nga mga matay gayud kamo. Mubo lamang ang inyong kinabuhi sa yuta nga inyong panag-iyahon, iniglabang ninyo sa Jordan. Gihimo kung saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon, sa panalangin o katalagman. Busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan molungtad. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios, alagari siya
ug ayaw kamo pagbulag kaniya. Kini makahatag unya kaninyo kusog ug taas nga kinabuhi inig puyo ninyo sa yuta nga gisaad niya sa inyong katigulangan nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob.